Direla sa ko magpahuay-huay ani puno ana. Landong kayo, why problema. Ang una usara. Ikaw. Uy. Pre ka dire ay pre. Grabe. Grabe niya ko sinuroy pre dire sa kabukiran pre kay mato pa sa to silingan to sa lungsod nga nagpabukid ako ka. Wow. Sa man nakikilik ka na kanamo nahadlok ka sa imong gibuhat ato may adlaw nga imong gawat among litsong pabo. Sa tinuod lang pre wa may masuko pre. Kay gani pre kung motor na pre. Kuwang ra kay to ang imong pagbawas dire na mo kadaghan na kay migsa ni. Pero una sa kana ay siyempre pre. Ang tao pre doon lang dinay kausapan niya. Siyempre pre kami sa Real plano miron nga di mi gusto na sa ngadto-ngadto magpadayon lang gyapon ang ato away-away. Gusto no pre nga new generation, new version na sa taba. Kanang ibalik ka to ato. Panagigub nga isip ko pare ba. Kana mo yung ipaabot unta nga istorya. Ay hinay lang. Matabi. Di pa mi no sa mabutang ipari ko ni Pareal kay ako ipabaw ni pre. Nga. Balik para magkauli ako pa pare. Grabe taw. Nga ako nagpabukid ko. Unsay hinungdan ha? Hinay. Unsay hinungdan? Oo. Nganong nagpabukid ko? Kay di ko gusto pang mausban ang inyong sa diri bako. Ha? Tabot? Mao gani pre. Unya ang akong sa dili sa ko gusto na maunta mo bawas ninyo maunang nagpamingaw ko din dapita. Mao gani pre kana mo kay gusto no pre nga among mga sa nimo dito ra jud kutob. Nga tuna sa ko i-surprise nimo nga is. Kana mo itakbo pre. Dala ko pa dala ka. Ako sa tuyo pre. Kay ibaw nimo nga. Mapriso ka. Pre pinipralig karning baboy ug isla. Okay gusto no pre nga magputrip nga kita na yung tulo. Kana pre. Oh, nya ang sabot ra ba namo ni Prale pre. Igadto na mo dito, igadto nimo pre. Ipaluto naman ako sa danto. Ko kay luto da pre kay ako yung mangita ni Pretotong. Nya kung makita ko Pretotong kinahanglan ni balik na mo sa lungsod. Luto na ang isda ug ang karne. Salamat pre. Mao gani yang among sabot ni Pare Ale pre nga. Ilikaon mo pre, di na mo gusto pre. Nga mahugaw imong kamot. Pagamiton jud ka na mo kutsara pre. Kutsara. Bawal ka na mo di ka na pakinamuton kay di na mo gusto pre. Nga mamansahan ang imong nindot kay kuko. Pre. Oh, mo nang pakutsarahon jud kana mo pre. Kutob sa mahurot pre. Kung kutob sa mahurot basta kutsaraon niyo pre, ipakaon na mo tanan nimo. Ang katong amo ang gipud trip. Hasta kutsara. Wala pa labot ng kutsara. Oh, hindi ka gutanan. Hindi mo pre tanan ba kay mong naumurom sa gluwag ko. Ya sama matuta kay. Kay dako na ko kay kaon mo kana. Kaon. Ano kay kani inyo gipud trip? Isda o kanang karne. Karne. Asa na? Sa gayan na. Ya sabot sa kinalan di abot ito mapasaylo na minimo. Trip o bene kayo na putrip nga kita na yung tulo. Kasi loon ta mong duha na mga Pareal ito boss. O alagi na nasumpa no sakit ako kay pre. Kung naman ako ni tago di karne luto mo po ni isda. Pero si paring tulit. Ano mo gimamo? Pasi ko to niya makikis pa ito. Kung pasistorya, nagpabukid ko sa ito. Natay dito kita kisabi mo kaon ani. Kunya, di ba balik ang amo pa nagsuod sa mong panagkumpare? Ano di ka tama mo ani? Pre! Pre! Oy! Pre! Mayo! Pre! Nakita ko Pretotong. Pre! Nagpabukid ay. Grabe na. Ayaw mo na. Likodan pre. Likodan pre na. Tuwa gini imong gingon pre. Ako sabi taong ka nagputrip lang. Usang na para bakit? Putrip na di sabi ang kuha na ni. Ya, ako sa kasabot na Pili pre ano kun kayo? Ako ni kasabot nga, giapas ako siya. Kay paari ono to, kay magputrip ka. Ako sa pakaron isip, bawas na to niya ba kanang mangita ka sayo ba. Sabang nangyagi na mo mga sayo pre. Salamat. Pre. Pre. Minta pre. Kaya nakakarni pre. Kiminaw na ko ani tao na pre. Ako gani ka nang karya pre, amo nang Silip pa yung isda. Oh, para na nimo gid. Para na tong tulo ana ba. Oh, ay laki-laki lang ko pasang importante pre. Nauli na to para kumpare niya. Ay promise na to sa usa. Di na gyud ta mag-away, ha? Ay hila pre gibuti mo na. Lagi mo na. Basta promise to pre. Gibuti mo sa nidaan pre. Okay. Mo gani, basta i-promise mo nga imo na mingi pasalo. Lagay sentence. Di na ato i-promise nga di na gyud ta mag-away. Di na ta mag-away. Huway lalis, huway away. Pwede na ta mag-away. Nya, garap. I-promise nga dili na ka masuko na mo.
Rina, promise me. Di tayo gamit mo sa mo. No more galit. Sige niya mga Pre, salamat. nga tara pre. Tara pre. Amang kutsara na ko, pre. Ha? Kutsara na ko ba? Kay, wala kay kinamutay na. Hindi ko kakakain mo kutsara. Oo, may kinama. Tagay ko tara pre. Ano ko tara ba? Oo. Inoong kutsara pagyapon eh. Bagay mo sa mga. Inani day mo magpangga day kumpare sat. Ibagay yun sa pagkatao. Tataw na ko. Wala, kumayan ka sa rabi. Tilan. Tara, pagkalas ko, di mo kami nang kusara. Wala lagi. Wala lagi, wala lagi, madapit. Kumbate, Kumbate din yung kabuwang. Kamo ko na kutsara na. Kutsara pa kumbate ana. Kusara naman yapon. Ini paano kita kami tabung masuk ko. Di na lagi kumasok ko. Ano man yung kutsarahan ako ha? Pero hindi naman ko kitaganan na inyo. Adang ko ako agaman. Ikaw siguro mo. Ikaw pa gibitar ka ba masuk ko? Balik mo na eh. Iawagin mo mga kapalaya mo. Gusto mo magulit niya. Kailan ko yung magkutsarap tingamaya. Ano yung mga mga duwa ay? Ito ko yung kanina.